Ang pagluwas sa kasapaan nga giabusuhan sa katawhan pipila na kadekada. Dili kini sayon apan kung magtinabangay ang tanan, mamahimo kining posible. Atong lantawon ang pag-save sa Butuanon River sa Mandawi City. Ani ang RTV Presents ni Chona Carrion. Gihulagway sa Department of Environment and Natural Resources ang Butuanon River nga usa sa labing hugaw nga sapa dinhi sa nasod. Resulta kini sa pag-abuso sa komunidad, sud na sa pipila ka tuig, mao halos nawad-an na og paglaom ang mga nagpakabana nga mahibalik pa ang sapa sa unan ining katahom. Dili lang ang mga nanimuyo haduol sa sapa ang nagpataka og labay sa ilang mga basura, kundili lakip na ang pipila ka mga kumpanya sa dakbayan sa Mandawi, diin ang ilang wastewater diretso sa sapa. Ang kimikal nga gilabay dinhi nakadugang sa water contamination, maong way timailhan sa kinabuhi sa tubig ang maong dapit. Muna ang trabaho sa WACMA, the Water Quality Management Area for the Butuanon River. Gi-focus na to ang qualities ang wastewater nga gi-release ngadto sa Butuanon River are within the acceptable standards. Sukad sa miaging tuig gisugdan sa kagamhanan sa dakbayan ang pag-rehabilitate sa Butuanon River nga kaniadto mo'y tinubdan sa mga isda og limpyong tubig sa komunidad. Gilusad sa kagamhanan sa dakbayan ang bayanihan. Ang mga kawani sa Mandawi City Hall manglimpyo sa sapa matag simana. Gawas nila ang mga pribadong kumpanya sa Mandawi mitabang usab sa pagsalbar sa Butuanon River. Gipanghawana na kini sa mga nanimuyo ilabi na kadtong nasud sa 3-meter easement zone. We're looking at best practices from other companies that can be shared to other companies. So ang atong vision eventually is that zero wastewater kanang nga ilabay ngadto sa Butuanon River. Pasiunang hugna sa pag-rehabilitate sa sapa maong 1 kilometer pilot area nga nagtadla sa mga barangay sa ibabaw istansya alang-alang ug uban pa. Gani karon makita na gyud ang dakong kausaban sa sapa. Mao na kini ang resulta sa pipila ka buwan nga rehabilitation sa Butuanon River. Pilot area lang kining dapita diin mahimo ka nang musuroy, mahimo kang mupiknik apan awhag sa Mandawi City Government nga dili magpataka og labay sa basura ug imintinar ang kalimpyo sa palibot. Naaman tay mag-monitor diri so dili ta magpataka og labay sa basura. Then kaduha is kani ato ang donated siya so ang special wood siya so kinahanglan dili masudlan og skateboarding and then no smoking. Daghan ang nakadaig sa kalambuan nga nahimo diha sa Butuanon River. Matud pa niining mabatan-on nga nagtubo sila nga hugaw ug baho ang sapa. Para sa kuan na dako ni kausaban jud ang Butuanon River ni limpyo na kayo ang sapa. Di na para sa una nga hugaw kayo. Ang kare diri gud labayan ng basura murag sa tan-aw sa uban o pondohan ng basura. Murag ang tan-aw sa uban sa mga agi murag wala pa butay ko ami daw anong mura ragwa nila ba karon sa nakita nila nga mas nindot jud inani nga basta masursuroyan ba sa panahon na kuan mga relax food o gusto lang musuroy. Mato ni Mayor Luigi Kisumbing, 10% pa lang sila sa rehabilitation sa Butuanon River. Sa pagkakaroon, gisugdan na og butang og slow protection kilid sa sapa. Nang hinaot ang mayor nga unta magpadayon ang bayanihan aron hingpit nga maluwas ang Butuanon River. Ang maong pilot area mo'y ibida ato sa 4th International River Summit karong November 22 to 24 din ang LGU Mandawi ang mo-host niini. Sinugdanan pa lang kini sa damgo nga ibalik ang kalimpyo sa Butuanon River. Panghinaot sa mga opisyal nga ang kooperasyon sa pagpakabana ingon man ang espiritu sa bayanihan magpadayon alang sa pagluwas sa sapa.
ug matag usa ipatuman ang disiplina sa kaugalingon ilabi na ang dili paglabay sa hugaw sa kasapaan. Ako si Chona Cardon ug kini ang akong short dokyo.